Taguwi sinalay na si agaw dudong. Mana? Asa man mo gibutang? Dira sa basuran. Kani diri? Oh, kana. Ayo sige lihok dra na kana si agaw. Kapuya na yung butik kuha ni abtik yung mga tao ron. Gaw? Gaw? Ay, nagtaguin na. Hi kan gaw. Amigo si ko bay. Huwag yung income ron. Salik magkang ka ng kuha. Wa sa pagkaarang istorya. Ulang ba ha? So sa tikate magawin. Musa lang magsuksok sa bulsa mo day. Sige suksok. Paka ra magyawit gaway. Tarong go ba? Kung ako ba makakuha, manghatag ba ko? Hatag lagi ka. Unsa may hatag nako si mo? Wa gani ko kuha no. Ay si Dinalo ha. Sa balay ba mo na muyo? Muiboy man kagaw. Wala gani ko kwarta no. Tanawa. Oh. Awa di ba? Atikon kay ka? Moro magani ni. Abi. Nandang ka mo. Wala dra. Iko. Uy, mas balay ya dekat sa ko. Bahala. Moro gani ni gaw. Grabe mo gawi. Sus gaw nang iyo gaw. Di ba? Di gaw. Iyo ba. Magisi ba? Wala. Gaw, ayo ko akong kwarta gaw. Gamay ra man kay ni para ra man sa mong duhang itan. Ayo ko agaw. Sa magagawi. Kung naliguro para sa dulo yung itan, pwede naman manglayas. Sa magagawi pila ra man tawo ni gaw. Uy na magay kwarta gaw. Ano pangilog sa mukha? Kung kabalo lang kagaw, dako ko na bayaran sa tugdi puyan. Ilang na nagaw? Sa balay palang daan, 1,000. Sige, ako lang ng bayaran. Daro. Taysa. Natingala ko dako na tagbili si Kulinti niya, kita ron puyo. Ikaw raman sige electric fan gaw. Sige pigyo kag masigag suga bisan nangatulog na ta. Sige, pwede ta pagpabutol. Naab ka electric pala chargeable. Ilam na yung billing sa kuryente. Gamay-gamay raman. Ilan man? 1-1. 1-1? Daro. Hadlok na ka maputlan. Maya billing sa kuha gaw oy. Di pa na maugaw, napay tubig. Sama na gaw oy. Balay yung kuryente ako ah. Dapat imo na pud na. Kung nakuha man na, huwag ko ligo. Das na niya. Bilam din na. Tuto. Sama na gaw dakuha man na gaw. Pwede na magpaputol. Musugod ko ligo sa katuig. Sama na gaw kuha naman tanan gaw lupay pa may na boarding house na kuha na. Gamay-gamay raman pod. Sama niya yung bawaan pa. May panapuyo na ako sa mukha. Gaw. Tuto na. Naar na day. Sunod bulan na pa itong bayro nun. Ay tay diri syudad oy kung atay trabaho magsigit ka nga. Tama ka. Katuwa ka trabaho. Nagsigaw ko kutang utang. Ha? Kisa pa yung mga utangan? Katong ipagkaon nyo. Di utang ako to na Ate Virgie. Ha? Naunsa naman ikaw nga nung dagan na makitagbayran nun gaw? Na, listo to di bayaran. Yung pangalan maglista dito. Sana makagagoy? Busado na mga kasako agaw. Pila dito gaw? 1,000. Sana managagoy? Wala na ko lang kwarta gaw. Ako naman yung gustuhon. Sige gaw. Ato beri gaw. Babarangay na ka to. No? Eh? Andun ako. Tisa. Sana mo nagaw? Ay. Hindi magaw. Psst. Ang bugas. Sana managaw? Uy, wala kay kwarta lain dira gaw. Sige gaw. Muli na ko. Dito mga on. Pila mo na nagaw? 1,000. Ay sus. Dira gaw. Ay na. Dira gaw ba? Ay, tagna ko. Wala ka na ni. Uy, isitan mo ikaw. No, dira. Ay, lalagay. Dira ganino. Dira gaw ba? Dira gaw. Dira ba? Ay, tagna ko sa mga kay para makalungag na ka dito ba? Sus, ay na. Ay nalagi. Dito mga on. Kira ka ba? Tumatagaw. Dito mga on lagi. Sige gaw. Kung di ka mo dawat, ako lang maguna dito. Ako lang maglungag. Ako lang balas tanan gaw. Naunsa ni bataan ito katukar man. Tan. Taguwi sinalay na si agaw dudong. Mana? Asa man mo gibutang? Dira sa basuran. Nasa basurahan? Kani diri? Oh, kana. Ayaw sige lihok dra na kana si agaw.
Uy, gaw. Naapalay ka dira. Gagaway, di raw panginangin. Igang isulod. Ay, nakaluto na ka, gaw. Wala ko biya gaw. Wala ko patuod asang palit good. Na mo gibalik ka dragon. Wala juga kita sa mga basura diri, gaw. Ako nag-agag ni. Ay, tanga ko ron di tirog ka ba gaw? Sige, ihop dira nay. Agwantang baho. Gaw. Basura oh. Oh, basura gaw kay kalimot ko pahinlo kanina oy, patangag iro ba. Nay, sige sabay-sabay dra nay ha. Belunggan ta ba? Sige lang las boss, karang naman karon. Unsa ka, gaw? Wala gaw eh. Lagot kay mga iro ba? May sigin lang pagkalat og basura. Sa daera namang iro, gaw. Sabot ra po ko gaw. Parehara mo batasan. Sulit sa ko gaw. Nay! Naay, nanay diri adi ay.